Aduna lamang duha ka dagkong panghitabo nga moabot sa atong kinabuhi. Ang adlaw diin natawo kita ug ang adlaw diin atong nasayran nganong gipakatawo kita niining kalibutana. Ug alang kanako, mao na kini ang higayuna, diin akong nailhan ang Ginoo ug ako magaalagad kaniya. Nasayod akong kulang pa ang akong pagpangalagad alang sa dakong misyon sa Ginoo niining akong kinabuhi, busa akong nadesisyonan na mosulod sa Bible School ug mahimong ubos niyang alagad. Gihigugma gayud ko niya sama sa paghigugma sa Dios kanako, luyo sa akong mga sala. Tungod niya, akong nabati nga, luyo sa mga kasakit nga akong nagian, luyo sa kamarayon sa akong ginikanan, luyo sa kakulang o pag-amuma o pagmahal, ang Ginoo wala di ay nibiya kanako bisag isang segundo, bisag usang pitik ning akong dugan. Iya di ay kong giubanan o gipanalanginan, busa angay lang nga dili nako siya mahayon sa bisad unsa pa man. Kining tanan nakong nasayran, pinaagi ni Kiya nga sa tinud-anay ako gimahal. Siya ang nahimong instrumento aron akong mabati ang gugma sa Dios nga walay katapusan.